Maglagon dami sa Kuyamis kaso iulan man ang Cagayan. Pizza 30 ra ba sila taman, so 11 karon, so basig ugma wala na ulan, so makalaag na mi didto. So postpone ta karon, so mag road trip na lang ta, city tour from Limkit kay ta magsugod dire ta Agis Kugon, and then pasaka ta sa uptown. Tara, let's go. Salamat asad mi outro sa mga bago na mga subscriber, bago na mga nag-follow sa Facebook. Salamat sa inyo. Tara, alagin. Tara. Nata karon sa Kugon. Time check, it's 3 p.m. in the afternoon, December 11 ay January 11. Ay. Balik. Ayun, ito. Nagkasayop-sayop na tani. Don't skip ads guys, kay pampalito na mo sa gatas, no? Video at ay dala na tong video. Alright, pasulod na sa Nazareth, 8th Street, Nazareth. Tara. Una, Kugon, then Nazareth. So, tara, back on the road. City High School. Narakan yun. Wala din na school. Okay. 2nd Street ta sa Nazareth. Naada ni Newport RN? Ha? Newport RN?
beef raila, no? Purple cake. Tara, purple cake. Okay. Baka naman. Nakatilaw na may purple yam, sweet things. And purple cake. Baka naman. Hinahinay daw ako ng tao. Pasensya. Palit na sad me katong cheesy nga burger from B&L Burgers o katong tuna roll. Balik lang ko niya sa dalan. Alright, back on the road guys. Busog ng mga atabs. Oh, okay, back on the road na. And then padulong ta. Nata karon sa Tumasaco Street. Padulong ta sa Rotonda. Direta right turn. Road trip tour naman sa ta guys kay wa untay budget pang lag sa Lagyo. Ulan pa gyud. Skunk. Right namin karon sa Rotonda. Araw na Liceo, no? Kita ang Liceo. Oops. Igo lang tamo tuyok dire guys. Balik ta dito sa Tumasaco. Kay traffic ano ah. Ipakita ang traffic. Ay, congratulations sa new Lycean physicians. Tanawa sa traffic. Dang, dang. Traffic kay guys. Our Liceo de Cagayan University. Alright, so dirita. Okay. Alright, balik ta Tumasaco. Dato ta agi sa Taguanaw. Pagkita ta mo katong bag-o nga coffee shop ni Mark Bautista. Tara. Ang pangalan de ato Subida. Igor na ta mo labay guys. Walay kwarta ang atabs. Way budget ang atabs. Or dato naman kataagi ba? Ano na lagi? No? Ito agi sa Biasong mga sandik. Alright. Dire na ta Biasong agi. Adlocking ang ngalan.
guys, nilusong is baha. Oh, mga bata. So, kalaw ba din? Oh, sana ang kaya ko. Ay, good. Dito sa panggon. Kalang-kalang. Ah, baka meron na. Kalay mo na yan. Ay. Time check, it's 4 p.m. Then nanamisag Biasong Road ba siguro? Then agita sa Balulang Makasandig Bridge. Tara. Wow, tada. So guys, nara, video sa dere. Wow. Ano siya, Balulang Makasandig Bridge. So, dakay. So tala, balik nga ta. Igo lang ko niyapit, tirikadjot, no? Subida. Subida. Hola Cafe. Monica Mark Bautista. Okay. So guys, mo to siya ang bagong cafe ni Mark Bautista. So mo visit ta diya puhon if natay time, pero balik na.
Kini siya nga bridge guys. Mao ni nakita ninyo kaganiya dato sa Balulang Makasandig nga bridge. So, mao ni siya. Nawa. Siya. Now, ulan-ulan o chocolate yung color. Adya ang katong bag-o nga kape, katong kurom. Paki-check lang akong video dia. No, dagong kayo. So that's it ani nga video guys. So if ganan mo yung ani klase nga video, please like and subscribe to my channel. Peace. Bye bye.